Naa pa ba gihapon makita ninyo nga magbutang og saga sa buongon kung naay buntis sa ilang balay? Bitaw guys, maing adlaw ka natong tanan karon maghisgot di ta aning punuan sa buongon. O kini among buongon diri daghang kaig bunga no. Pero nakahibaw ba mo guys nga kining sanga sa buongon gamit kay ni diri sa among lugar hangtod karon bisan tuod og tradisyon na ni og karaan na ni nga tinhuan pero kung naa gani magbuntis no kining among mga silingan diri ay dako ang sanga sa buongon oy kanang yung usa ka pas-an nga sanga ibitay diri gawas sa balay. Labi na gyud tungod anang naas buntis. Bitaw guys, mao man kuno ni pangontra sa mga aswang or mga daotang espiritu, labi na jud kanang naay mga buntis nga babae. Lain-lain maning buongon ug ngalan sa laing lugar, pero gipasa ni gikan sa katigulangan hangtod karon. Usa ni siya sa pangontra, ang uban ani ahos or bawang, asin, o unya rosaryuhan o cross o kanang pag-ampo. Usa gyud ning dahon sa buongon diri nga ibitay dayon aning mga bintana diri oy ug mga bongbong pastilan. Naa pa ba gyapon ni sa inyong lugar kay diri sa Amua uy, common pa man kay ni. Naa gani diri bag-ong nalaya diri kay bag-o na sad nanganak ang buntis diring among silingan. Bitaw guys, ang akong nahinumduman ani sa una kung maglakaw-lakaw kag magabi labi na jud ng mga buntis nga babae. Aw magluklok ka og mga dahon sa buongon ingon ani ba? Nya imo ni siyang kumot-kumuton kay mubaho ba ni siya nya kontra man kuno na in taon sa mga daotang espiritu or mga aswang mupalayo kuno na nimo kay humot lagi kuno kaay ning babaeng buntis. O nakasuway ko anis una nagkumot-kumot kog akong gisuod sa akong bulsa kay nilakaw kog gabii ato. Unya kana pud kunong dahon sa limonsito, asin or ahos, usa po kuno na sila ka pangontra ambot unsa pud ka tinuod kay tinuhuan ra man jud ni. Ug labaw sa tanan mag-ampo pud ta oy dili lang ta magsalig ana nila hinuon mo na giingon nga sumpa wa may mawa nato kun magdaladala ta or mobuhat ta na ilahang mga tinuhuan. Kay sa una baya mao baya na ilahang tradisyonal gyud sa mga katiguangan unya okay ra man pud kuno. Apil pa gani na nga ipadunghay gyud na kung taas kag buhok kay mao jud kuno nay makapalayo sa mga daotang espiritu o kanang magsulot ka og puro black pero lain pud kaay paminaw no ang atong isulot black nya magpadunghay ta sa buhok nga taas unya dayon ang ato pong underwear black pud gihapon ay sus kangit-ngit sa kalibutan. Bitaw guys, kung motuo ra pud ani good, og dili, okay ra gihapon kay naa na baya tas moderno nga panahon ron. Bitaw ni share lang gud ko sa akong nahibaw-an kay hangtod karon gigamit pa man jud ni dire sa amo ang lugar. O ambot lang kahapon sa inyo ha. Unsa pud kahay inyo ika-share nga bahin pangontra ani mga buntis labi na gyud diri sa bukid or sa mga probinsya kay naa baya diri ang mga liblib nga mga lugar, mga libon, daghang kakahuyan. So naa pa gyapon diri ang among mga tradisyon nga ingon ana. Maura po niyang ako ano. Unya, by the way di ay, daghan kay bunga ni among buongon og basin og lami na ni siyang pagkabunga kay katong unang bunga ani ay wala may lami oy. Takoy pa naman ni or kanang tamison nga variety ba. See you on my next vlog. Follow for more and subscribe. Thank you.